Now therefore hearken unto me, O ye children, for blessed are they that keep my ways. Hear instruction, and be wise, and refuse it not. May gabi, mga kaigsunan. Welcome sa tong third to the last night. Sa atong lahutay matagabi, ulanan, tugnaw, apandalay ko ng Ginoo tungod kay gitagaan kita niya kadasig nga mag-anhi. Bisan og wala sila, basta kay naata. So dalay ko ng Ginoo kanong gabi tungod kay ginadugangan kanunay ang mga information, ang kahibalo, ang kaalam sa atong pag-anhi matagabi. And tonight, ang Sabbath School maoy nagadumala. Ang ato nga singspiration gidumalahan sa Sulad Kids dahil gisundan sa akong bahin. Dayon, after sa akong part karon, mubalik na po sila ang Sulad Kids alang sa ilang meditation. After dayon sa meditation, mao ang opening song, atong theme song. Then ang opening prayer, nga ihalad ko sa Ginoo, ni Sister Stella Suerte. After niya na, mao ang musical offering, nga ihalad sa Ginoo sa Tulog Couple. Dayon, magkasunod din ang atong speaker. Ang atong speaker, dito na ito ipailaila kay ilado na gidkaayo sa ato. Even sa online, ato nang nailhan, atong pinalangga nga church pastor, Pastor Geoffrey Galban. After din si yung part, maudain ang closing song sa atong song leader, closing prayer ni Brother Elmer Uranda. Dayon, magkasunod dayon ang quiz time, dayon ang pagpanghatag sa mga palipay. Before ko mo lingkod, akong padayon nung basa, nagbasa ko sa Proverbs chapter 8, nag-start ko ganina sa 32, akong tapuson sa 34. Blessed is the man that heareth me, watching daily at my gates, waiting at the post of my door. 35, for whoso findeth me, findeth life, and shall obtain favor of the Lord. Last verse, but he that sinneth against me, wrongeth his own soul. All they that hate me, love death. Mga padayon ang programa sa asamtang kita nagpadayon sa pagsimba. Kini yung presider, Sister Tolentino. Atong song leader karong kagabi yon, Sister Mabel Oy. Ang ato dayong pianist, Sister Kisel Burnett Kilong. Mga padayon ang programa sa mala sa kong inamsyo.
pagduta sa Ginoo pagasulayan. Igsoon ko ayaw o kabala ka. Kay mo balik siya o kita luwason niya ang mga pagsalay na miabot sa kinabuhi. Inangyo na kwantanan sa pagpangload. Our Father in Heaven, we humbly come into your presence this evening to worship you, dear Lord, our God, our Creator. Lord, we thank thee for your goodness, for the opportunity in which you have given unto us to have this seminar. We invite your holy presence to be with us, to guide us. We pray specially for our speaker this evening so that Pastor Galvan will speak the words that comes from you. Bless us also
the audience, especially the seminarians, that they were able to understand your message that you're going to give unto them. May it be that they will know you more and that the Holy Spirit will work upon them. We ask for the forgiveness of our sins. In Christ's name we pray. Amen. I can face tomorrow.
Salamat sa awit nga gihalad ngadto sa Dios because He lives. Mao nang buhi paghihapon ang paglaom sa atong kasing-kasing alang sa atong kaluwasan. Mayong gabii mga kaigsunan, mga seminarians, diha man usab sa mga media platforms sa YouTube ug sa FB, mayong gabii. May buntag o may udto, no? O unsa nga oras nga naa sa inyong dapit kamo nahimutang. Basta nining kahigayunan, nining taknaa, maayo gyud kay anuman, maayo ang Ginoo. Amen? Nining kagabion, ang ato ang pakisgutan is about health. O ang health makaigsunan, dili lang ni siya naglangkob physical, kundili usab nagalangkob kini sa uban pa mga aspito sa tao, ilabi na gyud sa kaning aspito espirituhanon. Ang atong motto makaigsunan, ayaw ni kalimot, ayaw ni kalimti, be healthy and happy for time and eternity. Ay gyud kalimti makaigsunan. Ang atong theme karon makita sa ikatulo nga Juan versikulo 2 kini nagkanayon, hinigugma gipanghinaot ko nga magamauswagon unta ikaw sa tanang butang o nga magamaayo ka sa panglawas maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Upat ka mga himsog ka mga tao, upat ka makatingalahan nga mga milagro mga kaigsoonan. Ang Biblia naghisgot mahitungod sa usa ka sugilanon mahitungod niining upat ka himsog ka mga tao. Kinsa man ni sila, ato kini mahibalang karon tungod kay ang ilang eksperyensya, adunay upat ka mga makatingalahan, dili basta-basta nga mga milagro, o kini manghinaot kini usab mahitabo sa atong tatagsa kakinabuhi. Unsa man ni may ilang mga ngalan, matod pa mga anak sa Huda, ni Huda. Kinsa sila? Mao si Daniel, Hananiah, Mishael, og Azariah. Azariah. Pero sa diha, nga nabihag sila, ginganlan sila sa hepe sa mga yunoko. Si Daniel, Belteshazzar, si Hananiah, Shadrach, si Mishael, Meshach, si Azariah, Abednego, diha sa Daniel 1:6 og 7. Nga naman, nga mga himsog man ni sila. Tulo lang ni sila, actually. Aduna usay tulo ka mga dagko o mga sikrito sa kahimsog. Una, sila sa tibuok nilang lawas nag-ehersisyo. Si Ma'am Mildred Tolentino makaigsoon nga mo'y nag-itudus ako aganina. Oh, nagisgot siya nga sukad pa si Nugdan, nagisgot na kini og ehersisyo. Sa mga tupiko, gaisgot yun og mga ehersisyo. Ginan ako siya, hasta pod karon ma'am, magisgot pod, makahisgot, og mauni karon mga kaigsunan. Una, nga sikrito,
ang tibuok lawas ang pag-ihersisyo. Matod pa sa unang bersikulo diri sa Daniel, naghatag og mangalan sa duha ka mga lugar. Unsa man siya, matod pa, in the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came to Jerusalem and besieged it. Daniel 1, versículo 1. Unsa nga lugar? Una, ang Babylonia, ikaduha, ang Jerusalem. Ang Babylonia mo'y misulong og iyahang gipildi ang Jerusalem. Si Haring Nebuchadnezzar, iyahang gibihag sila Daniel og ang iyahang mga kauban painggikan sa Jerusalem ngadto sa Babylonia. Abi niyo unsa kalayo ni siya? Sa Syrian desert makaigsunan diha o. Mesopotamia ang distansya makaigsunan. Pila kamilya? 500 miles mga kaigsunan, dili basta-basta kalayo di ay. Giunsa nila ang pagbiyahe? Basi pinagi pa sa eroplano? Unsa man makaigsunan? Uy, baktas ra di ay igsoon. Dili basta-basta di ay ni. Adlaw-adlaw sila nagbaktas sa mga dalan. Og sa ilang pagbaktas mga kaigsunan, nakaabot sila sa Babylonia. Oh, sa nga klase igsoon, dili basta-basta ingon diri, the whole body exercise. Napugos sila, pero ehersisyo to mga kaigsoonan. Karun igsoon, mapugos man tao sa dili, ang ehersisyo mga kaigsoon, mas maayo, nga kanang imog yun, gusto. Enjoyment mga kaigsoonan. Kayo sahay, ay halang mag-exercise kung ang doktor muhatag nagkamanduan, ay na mag-exercise kung doon na sakit. Pero kung daw okay pa, di yun mag-exercise. Pero igsoon, no, may sakit o sa wala, mag-exercise. Kay matod pa ang exercise, unsa duro igsoon? Wonder drug. Nga naman, nga wonder drug man kini. Nga naman, kay dunay mga milagro nga paghimuon ni ini. Og ato ning pagatun-an karon usa ni ini ang exercise makapalig-on sa kasing-kasing og magapamubo sa pressure sa dugo. Kana mga gi-high blood diha. Igsoon kani usa ni wonder drug kini makaigsoonan. Unsa pa? Kini igsoon makapakusog sa makapalig-on sa mga ugat. Pinaagi sa pagpakunhod sa mga bad cholesterol. Kaning makadaot ng mga cholesterol, makaigsunan. Og ang ersisyo ko no, makapakusog, makadugang sa kusog, og usa makapaligon sa atong immune system, ang kandipinsa sa atong lawas. Labi na yun itong panahon karon, itong miagi, grabe COVID, makaigsunan. Karon igsoon, kinalanong siya po nato ni. Unsa pa? Makapapugong kini, makababag kini sa gitawag sa type 2 diabetes. O gani, makaayo pa ni, ma-reverse pa yun niya makaigsunan. Ingana din ni, ka makatingalahan. Ang ehersisyo igsoon, mao ni ang alkontra sa, unsa ni obesity? Sobra nga, katambok. Kung saan man, pinaagi sa pagsunog sa mga kalori. Kana dayog makatabang usab nga ang ato ang gibug-aton. Ato ang mapakunhod. Kung gusto ka nga muniwang, pwede. Kung gusto po ka nga maulian imuhang lawas gikan sa pakaniwang, makontrol niyo makaigsunan. Pinaagi sa exercise. Unsa pa? Mupadaghan kini sa endorphins o sa ka-hormone kini makaigsunan nga mo bati ka o kanindot. Usa ka hormones mo kimikal sa itong lawas igsuon nga ang batiyon ni mo. Lamig yung kaayo ang paminaw. Di ka katulugon makaigsunan. So, kini siya ang kaning maong kimikal ni ini makaigsunan diha sab sa ato ang utok
O mauna ang makapalantip sa atong pangunahuna o sa atong pagpanabot o sa kaning pagrason, mga kaigsoonan. O niya, igsoon, o sa pa? Makapalangan sa kaning sakit sa Alzheimer's disease. Ano sa kaning Alzheimer's disease, mga kaigsoonan? Presa ko nakalimutan ko. di ay igsoon, makatabang kini, di ay nga mahinumduman pa nato. Ikaduha nga sekreto, kaning pagkaon og mga gulay, plant-based, mga kaigsoonan. So, unsay nahitabo? Sa diha nga nakaabot sila sa Babylonia, kini mga batan-una, mga kaigsoonan, dunay giatubang nga seryoso nga hagit. Unsa man kini? Ang hari nag-assign kanila og adlo-adlaw nga pagkaon gikan gyud sa hari nga mga pagkaon og ilimnon. Daniel 1 versikulo 5. Mauday ni ang plano, makaigsoonan, nga mukaon sila og karni og muinom og bino. Mao na ang gusto sa hari. Kaya yan nagtuo siya nga kini makapahimsog nila. Mao ni si Igsoon. Sa Daniel 1 versikulo 12, usa kini kapagsulay kanila. Subusa, makaigsoonan, misugyot si Daniel. Ingon siya nga 10 days lang, napulo lang kaadlaw. Tagai lang mi og gulay nga among kanon og tubig nga among imnon. Dili tong dikolor nga tubig. Kana lang yung plain water, mga kaigsoonan. Onya gulay, no? Dili tong katong mga gipamaligya sa mga diha sa mga kita sa bata, mapapugos na lang kausahay, makaigsunan, sigang nyo. Pero di yun ko mapapugos na lang yun. Kay di mayo. Pero niya, inay nga katong pagkaon sa hari, mauni ang gisugyo ti Daniel. Ang mga vegetables o tubig, dili ni siya mao ang gusto ni Daniel, makaigsunan. Mauni ang gusto sa hari. Pero ang gusto ni Daniel, lahi, makaigsunan. Karon ang science sa mediko nagkumpirma nga kini di ay gikan sa hari nga mga ilimnon. Uy! Puno di sa alcohol, makadaot di ay sa tao. Sumatod pa sa science, kini plant-based diet mao ang pinaka... Ano sa ma'am? Kusga pag yun, ligsoon! Yes, pinaka the best, mga kaigsoonan. Og mao ni ang gihatag sa Ginoo nga pagkaon nila daw ni iba ang pinaka the best, mga kaigsoonan. Matod pa Genesis 1 verse 29, "See, I have given you every herb that yields seed and every tree whose fruit yields seed. To you it shall be for food." Ngano man mao ni gusto sa Ginoo nga pagkaon para sa tua? Ano manghita pa man taglain? Nga mauman ay pinakadabest ang nagbuhat sa langit o siyuta, ang nagbuhat sa itong lawas, nakahibalus siya, unsay para sa itong lawas. Mauna nga, ang pinakadabest, gyud ang iyahang gihatag para sa tua. Nga ano manghita pa man taglain, mga kaigsoonan? Unsa may mga benepisyo, unsa ikatabang nining pinakadabest nga pagkaon? Niam, makapakunhod sa kakuyaw sa sakit, sa kasing-kasing. Unsa pa? Makapakunhod sa unsa pod? Pressure, tension sa agoy sa dugo. Unsa pa? Maogi hapon pareharag pod sila sa exercise, mga kaigsoonan. Morning kontra sa mga sobra sa ilang timbang, sobra sa katambok. Mao ni igsoon al kontra nato. Suduha na. Ang atong pidi nga hinigaban batok ni ini igsoon. O niya makapakunhod sa unsa pod? Sa kakuyaw sa type 2
diabetes. Ah, kaning sakit nga diabetes dili ni basta-basta nga sakit igsoon. Manakan kailangan likayan gyud nato. Unsa pod makatabang kini igsoon kaning the slow digestion of meat makaigsoonan, no? Kaning karni igsoon hinay kaayo na ang digestion ni ana tungod sa kahinay magpundos siya ug sa diha mo pundos siya sa ato ang colon. Ah, kanang dako kay nato nga tinai diha makaigsoonan, magpundo diha unsay mahitabo. Oy, dunay mga toxins ug tungod niya ang mga toxins makaigsoonan kanang dapita diha igsuon mugula motubo ang mga unsa? Cancer. Mao na ang ganahan, tambok na ayuta sa cancer makaigsoonan, dali ra motubo ang cancer diyang dapita. Mao na ang kakuyaw igsuon. Mao na nga kinahanglan nato ang pagkaon nga gulay, mga green makaigsoonan, green nga mga pagkaon, mga plant-based igsuon. Kay ngano? Kay kaning gulay igsuon ng mga prutas, dali ni sila ma-digest. Ma'am, dali na sila muagi sa atong kolon og mao kini ang makapalimpyo sa atong kolon og mutabang igsuon nga mapugngan ang kaning sakit nga cancer. Ang kaning high fat, no? Mga pagkaon nga naay high fat makaigsoonan. Unsa may mahitabo? Oy, dunay hormone production. Unsa man mahitabo ning hormone production? Dunay daghan nga mahitabo mugula nga mga hormones. Unsa man ni nga makapataas sa kakuyaw sa mga hormone related cancers. Unsa man ning mga klase mga cancers makaigsoonan nga hormone related? Hormonal makaigsoonan. Unsa man niya? Breast cancer. Sa niya na? Prostate cancer. No. So, mana, daghan pagyud mga kaigsoonan. Og mana isa igsoon, mapugngan sa pinaagi niini. Unsa pa? Mao na nga ang plant-based diet makapakunhod sa kakuyaw sa breast cancer o sa prostate cancer. Unsa pa? Duna kini mga phytochemicals nga unsa man kini makatabang nga ang kaning mga selula, ang mahimsog ang mga selula aron sila adunay ika unsa man ika away makaigsoonan. Duna sila pamaagi nga mualkontra igsoon niining mga makadaot nga mga selula. Unsa pa ni ay sikreto kuno? Aron malikayan makaigsoonan, ingon diri likayan ang katong dunay mga inahan o dunay dagway. Ayaw yun na, no? No. So man nga di yun pwede, igsoon. Adunay kaning pulong sa kaalam. Unsa kuno din eh? If it ever had a mother, replaced it with another. If it has a face, it's not best for the human race. Okay? Ato ko nung basahon tanan, mga kaigsoonan, mga viewers, ready, go! If it ever had a mother, replace it with another. If it has a face, it's not best for the human race. O, timan ina si Egzon, ha? Kana siya. Ikatulo, nga sikreto sa panglawas, they kept positive minds. Positibo nga nahuna igsoon, no? Nga makasugakod, nga sige lang, go on, tuloy-tuloy lang, ha? Moni, igikinhanglan sa kahimsog sa lawas nga itong utok makaigsoonan, ha? Makasugakod, no? Nga naman, gikinahanglan kini ang igsoon, ang kahimsog nga nahuna. Mental health. Nga naman, tungon kayang hunahuna, ang utok igsoon mo ay kukontrolar sa lawas. Mauna si Daniel igsoon, doon na siya'y positibo nga pangunahuna. Matod pa, he purposed in his heart. Daniel 1 verse 8. Tuyo ginigsoon, determinando, gyud siya. Mauna, ang balang kasulatan makaigsoonan, igsoon,
nagisgot nga ang kaning mind, diha, buti pasabot ka ng heart, diha, makaigsunan, huna-huna, nagsayahang huna-huna, igsuon, diyan kasing-kasing, huna-huna o kasing-kasing pariho, makaigsunan, nga siya determinado, gituyo, gyud niya, makaigsunan, gidesisyonan, gyud niya. Ah, mauna ang buti pasabot, Daniel made up his mind. Igzon. Ang ikatulo nga sikreto is mao ang pagbaton o positibo nga huna-huna. Matod pa, ang positibo nga huna-huna can make us healthy. Ah. Kaya nga naman, ang negatibo nga huna-huna, igzon, makahimo nato nga dili healthy, makahatag og sakit, mga kaigzonan. Ang imong nahuna, makaapiktar sa imong panglawas. Og mauna sa probibyo, 17, versikulo 22, nagkanayon, a merry heart does good like medicine, but a broken spirit dries the bones. Ingana di ay, mga kaigzonan. So, busa atong likayan. Kuhaon ka na nato sa tungon nahuna, kaning mga negatibo, gitawag pa nila, avoid the old hag. Sa maning the old hag, mga kaigsunan, maubaningan eh? Ha? Dagan sa mga bata, nga gikahadlukan nila ning, gitawag nga magical old hag, gitawag nila witch, kuno? Kung sabi na sa'yo, wak-wak, ha? Maubanan sa kaigsunan. Ingana usab, unta, no? Ang paglikay, ang tinuod, mga kaigsunan, nga old hag nga makaguba sa atong unahuna og makadaot sa atong panglawas kaning tulo ni sila kabuok. Unsa man siya? Ang pagdumot, ang kasuko og unsa ning guilt igsoon nga feeling makasala ka o duna kay sala. Ang pagdumot matod pa makaguba kanimo, makalaglag kanimo. Ngano man, hurts the person who is hating more than the one who is being hated. Ha? Makakuba ni atong nagdumot kaysa katong gidumtan. Ngano man, tungod kay makaguba kana sa imong kalinaw, sa imong unahuna. So inay, nga magdumot, pagpasaylo. Timinan niyo igsoon si Ginoong Kristo sa diha ang gidugsang sa kilid sa katong mga sundalo makaigsoonan ang gigigaan siya gipainong gipa gidudhuan pagid siya katong panapton nga dunay suka makaigsoonan. Ang samayahan gisulti. Ha? Nag-ampo siya sa Ginoo makaigsoon sa amahan. Ang sige ampo niya, Father, forgive them for they do not know what they do. Unsa yung himo igsoon? Gipasaylo ni. Nangayaw ba itong pasaylo? Itong mga sundalo? Sa ilang himo, wala sila nangayaw pasaylo. Pero nganong gipasaylo sila? Gipasaylo ba sila tungod kay para mawala ilang sala? No. Gipasaylo sila ni Ginoong Kristo para mawala ang pagdumot diha kay Ginoong Kristo. So, busa makaigsoonan, ingana sa mga sikrito. Para dili ta ma-backfiren bitaw sa atong pagdumot. Kaya nauna na to ang pagdumot, maka-opinsa, makapasakit sa katong imong gidumtan. Labaw man dahil makapasakit dahil sa imong homo, balik man dahil, bumirang man dahil makaigsoonan. So, para dili siya mo bumirang, di ka mapiktuhan, igsoon, sa unsa iyang gibuhat nga daotan diha nimo, ang sa buhaton, pasayloan na siya. Dito ka, amahan, pasayloon na ako si amahan. Imong ikumbinsi, imong una-una, nga pasayloon ni mo siya. Ingana, deigsoon. Unsa pa, ang kasuko, uy, mupatay ni mo. Unsa man din eh. Nga naman, kay kini si igsoon, unsa may mahitabo, iyang pakusgun, ang pitik sa imong kasing-kasing, ipataas niya imuhang blood pressure. O niya, ang sa'yo mahitabo, atakihon pa ka sa imong kasing-kasing. Naunay, ragihapon, mga kaigsoonan. So, ang sa'yo buhaton, igsoon,
kalma lang. Quiet spirit. O kung sa igsoon, buhaton? Oh, yan po diya sa Ginoo. Unsa pa? Kaning guilt? Ah, mauning makapadepress. O daghan karon ang na-depress, makaigsoon ang uban, muhikog na lang. Oh, o manay, nakaguba sa ilahang panglawas. Unsa man dayon ning guilt, makaigsoonan? Uy, mao kini ang mugapos nimo sa kagahapon. O mubabag nimo para maka-move on ka sa ugma. Oh. Subo sa ingson, sa ibaton, pangayog pa sa ilo, gikan sa Dios. As well as from the one you have wrong, kung kinsa man ang imong nabiklan o kinsa man ang imong naasakan na atraso maigson, pangayog pa sa ilo nga to kaniya. O kung sa pa, aron makabaton ka o positibo nga una-una, ingon diri, let God put His Spirit in your mind. Ibutang ang Diyos sa imong unahuna. Matod pa, Ezekiel 36, versiklo 26. Ingon diri, Ikson, I will give you a new heart. A new heart, sa kanyang heart, Ikson, mind gyapon na siya. Sa Hebrew, nga pinulungan. And put a new spirit, maunans, my Holy Spirit within you. Ibutang ang Diyos sa imong kasing-kasing, sa imong unahuna. Og igsuon, makabaton ka sa bag-o nga kasing-kasing. Mo na positibo ka makaigsuon. Magunahuna ka sa mga positibo nga pangunauna. Matod pa diri, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely. Unsay gingon, igsuon? Ha? Think, whatever things are of good report, meditate on these things. Mo ay mong palandungan. Unsay mga positibo, ato ka sa dapit nga green things, so, ato ka sa mga kalasangan, ato ka sa mga beautiful surroundings sa mga kaigsoonan. Oh, og magmuni-muni ka sa mga beautiful things dito. Oh, ingana, Philippians 4 verse 8. So what are the three health laws? Balaod makaigsoon sa panglawas. Naaday balaod sa panglawas mga kaigsoonan. Mauna, igsoon, kung sundo na nimo. Una, sa iyong diya, una, do whole body exercise. Tibog yung lawas ng exercise. Ikaduha, eat a plant-based diet. Ikatulo, have a positive mind. So, unsa may imong tubag niini mga kaigsoonan. Mga viewers, unsa man imong response niini. Unsa respondi nimo niini mga kaigsoonan. Kusga igsoon? Butang yun, bahalag ikarausa diha sa imuhang kwarto bang nagtanaw karon. Yes, makaigsoon. Yes to God. Yes, makaigsoonan. Ining mga butang, mga tulo ka, mga sikrito sa maing panglawas. Good news, dunay upat ka mga himsog nga malalaki nga naka-experience yag. Upat ka mga makatingalahang mga milagro. Mausap na ang mahitabo nimo mga igsoon. Unsa man eh? Uno, academic and professional success. Oh, katong nag-eskwela. Oh. Igsoon, upat ka mga Hebruhanon. Oh, yung mga ubang mga Babylonians mga igsoonan, sila nagtambong sa Universidad sa Babylonia. Pila katuig. Ni aigsoon, 3 years. Ah. Og sila makaigsoonan sa final examination na. Ah. Human sa tulo ka tuig, ni ang mga resulta makaigsoonan. And in all matters of wisdom, understanding about which the king examined them. Oh, ni ang hari gyud ang nag-examine nila igsoon. Unsa iyang nakaflagan? He found them 10 times better than all the magicians, astrologers who were in all his realm. Daniel 1 verse 19 and 20. Tibuok niya nga imperyo igsoon. 10 times better sila mga kaigsoonan. Dili ba sa basta? Ha? Sige, Dobby. Calculate ko, no? Kwintahon? Kwinta ba ni mga igsoon? Ha?
10 times better, buti pasabot. First place, sila makaigsunan, ang mga Ibruanon. 100 times, 100 points, nga naman. Kay ang ikaduha nga place, mga magician, 10 points. Ikatulo, astrologers, 3, 9 points. Ikaapat, princess, 8 points. Fifth place, nobles, 7 points. Ang pinakakulba nila ang magicians. Pero mas kulba, first place, kinsa igsoon? Sila Daniel o gihang mga higala. Nga naman, 10 times sila. Og sila igsoon, gi-assign sila sa hari. Gi-promote si Daniel, makaigsoon, nahimot siyang ruler over whole province of Babylon. Prime minister, no? Nga na. Then, his three friends became rulers. Nahimo silang mga tagdumala, makaigsunan, ruler, tagdumala, igsoon, mga leaders sila. Sabosa ang milagro, uno, igsoon, academic and professional success. Ingana sab, ang mahitabo nimo makaigsunan. Kung ang Dios igsoon sa imong kasing-kasing, siya maghimog mga milagro. Kung unsay iyang gibuhat ngadto nila Daniel, mausab ang mahitabo diha nimo. Amen? Ingana ang iyang mahimo kung ikaw estudyante makaigsunan. And the Lord will make you the head, not the tail. You shall be above only and not be beneath. Kahin mundo mo, kaila mo ni Gerald, sakto ba ko? Pilayo makaigsunan, sakto ba ko? Igsun? Number one, sa exam, sa board exam sa nurse, pag medical exam, number one gihapon siya. Usa ka sekreto ang gibutyag makaigsoonan. Is unsa? Pagtuon, pagbasa sa pulong sa Dios. Before siya mag-study sa lessons, sa subject nila makaigsoonan, basahon una niya ang balaang kasulatan. Mana siya, Mac? No? Mana siya, mga kaigsunan, viewers, igsoon. Mga estudyante, ingana ang sekreto. If you heed the commandments of the Lord your God, Deuteronomy 28 verse 13, be the head, not the tail. Are you a worker? Listen to what he says. Do you see a man who excels in his work? He will stand before kings. Proverbs 22, verse 29. Are you a senior citizen? Senior citizen? Hear what he says. They shall still bear fruit in old age. Psalm 92, verse 14. Uy, mga anak, pakiapon, ha? Buti pa sabot, igsoon, nga, doon nagihapoy produkto. Buti pa sabot, dili, masayang. Kitaw nilang, retired? Dili, retired, mga kaigsunan. No. Walay retirement alang sa makatawhan sa Ginoo. Amen? Walay tigulang sa makatawhan sa Ginoo. Tanan, mga batanon. Amen? Tungod kay ikaw, mag-alagad sa Ginoo. Ikaduha nga milagro, clear vision. Tinaw kay ang pananaw, mga kaigsunan. O sa kagabi niya na adunay damgo si Nebuchadnezzar. Di niya masabtan, mga kaigsunan, o kini nakapagliyang sa iyang nauna. Subo sa iyang gitawag ang mga magikiro niya. Ingon siya, sultihi ko kung sa akong damgo, kung sa ibuti pasabot ni ini. Kung sa ilang tubag, wa sila kahibalo o di sila. Kung sa inita paigsoon, blurred. Hanap ka ilang pananaw, mga kaigsoonan. Apan, ang upat ka mga Hebruhanon, sila Daniel, ganyan mga amigo, nag-ampo sila, nag-care group sila mga kaigsunan. Og gipakita sa Ginoo o ang damgo og gipahibalo kanila ang kahulugan. Mauna, ang ikaduhang milagro mga kaigsunan, ang katinaw sa panlantaw diha sa kinabuhi. Ingon diri, Daniel stood before the king and told him the dream and its meaning. Mauna si Daniel, nakahimo makaigsunan. Tungkol kay ngano, aduna sa clear vision. Ito nakita makaigsunan ang mga dako ng himayan sa klase ng mga mitali. It revealed the rise and fall of world empires from that day to our day.
Kaning nahitabo karon makaigsuonan, doon na clear vision ni Ana, si Daniel, na Ana na sa balaang kasulatan, kung gusto ka makabaton o clear vision, basaha ang balaang kasulatan makaigsuonan. Apan, kaning mga tao sa Babylonia, ngit-ngit pa sa alkitran, itong pa sa nuos ang ilang pananaw. Nga naman, kay wala sila nagtuon sa pulong sa Ginoo. Niya, ang mga tao ni Kristo igsuon, adunay, katinaw sa espirituhanon nga panglantaw. Dili parehas taga Babylonia, mga hari, mga babae o lalaki, matod pa na, live as you please, live in your sin. Mao na ilang gusto. Samtang batanon pa, ala, lingaw, kalingaw dito, sa mga kabibuhan dito, ala, bahalang makinaon sa mga matay diha, basta kay lingaw lang. Sinitaboy igsoon, clear ba na nga vision, mga kaigsoonan? No. Itong pasanus, ngit-ngit pas alkitran, mga kaigsoonan. Why mga ugma, igsoon? Christ men and women say, Mauni, the blood of Jesus Christ cleanses us from sin. Clear vision? Yes, mga kaigsoonan, clear vision. Babylonian, ingon nila, simbata sa unang adlaw sa simana. Clear vision? No, mga kaigsoonan. Niya ang clear vision. The seventh day is the Sabbath of the Lord. Kaya nga naman, mao'y klaro nga mabasa na to sa balaan nga kasulatan. Matod sa taga-Babylonia, you don't need to get baptized. Dili gikinahanglan nga mabautismoan. Unsa igsoon? Dili, clear vision, blurred, mga kaigsoon. Apan ang iya sa Ginoo, ingon diri, only he who believes and is baptized will be saved. Klaro, mga kaigsoonan. Yes, mabasa na ito. Marcos 16, versikulo 16. Klaro kayo sa balang tataw dayag, mga kaigsoonan. Asa imong pilion? Kay Kristo ba? O sa Babylonia? Magpili ka karon. You have to make a decision. Karon mga kaigsoonan, kung gusto nimo, milagro, igsoon, ikatulo, deliverance in the fire. Ang mga kabatanunan, si Daniel, mga kaigsoonan, gipakitaan sa Ginoo, sa damgo, og ang mga kulugan niini. Ang hari, mga kaigsoonan, miyukbo, og nagsimba, mga kaigsoonan, sa Diyos nila Daniel. Og sa sunod ni Ana, makaigsuonan, iyang gikalimtan. Karon naghimo siya kaugalingon niyang imahin. Og ang kaugalingon niyang imahin, makaigsuonan, tanan, gikan sa ulo ngadto sa tiil, gold, kay gusto niya, kay ang gold, nagpresentar man sa iya, gusto niya nga mulungtad pang iyang gingharian ngadto sa walay katapusan. Wa siya kasabot, makaigsuonan. Iyahang gisupak ang pulong sa Dios. Mao na makaigsoonan, iyahang gitipok ang tanan ng mga officialis kay gusto niya nga magyukbo niya nang maong imahin nga iyahang gihimo. Ingon siya, kung kinsa ang musupak, sila itambog ngadto sa burning fiery furnace. Hudno igsuon nga grabe kainit makaigsoonan. Apan ang mga Hebrohanon, tulo sila ni Nahigayon na igsoon, wala ato si Daniel, tulo lang sila. Ingon sila, we will not worship, we're willing to die. Ang tibuok nasod, ang tibuok imperyo, ang gobyerno, ang hari, halos tanan, makaigsoon, tanan, nagyukbo, nining imahin. Apan sila lang yod ang wala, igsoon. Ingon sila, we are willing to die. Ang kasuko sa hari, mga kaigsoonan, ingon niya, okay, 7 times, sugnuri pa yod ang hudno, o itambog sila sa kalayo. Igsoon, ikatulong na milagro sa inaitabo, sa diyang itambog sila. Abi niya, so pagtambog nila, mga kaigsoon, ang pisi, nagihigot, nga gigapos sa ilaha, nangasunog. Ang nagtambog, ang naglabay po nila ng mga
mga sundalo, makaigson o sinitabo, nangasunog, makaigson, nangamatay. Pero, igsoon, unsay nahitabo, sila, nga tua dito sa tunga-tunga, sa gidilaab nga kalayo, 7 times hotter. Di ba sa basta? Ha? Ingon ang hari makaigsonan, Daniel 3 verse 24 and 25. Ingon siya, did we not cast 3 men bound into the midst of the fire? I see 4 men loose walking in the midst of the fire. Upat naman na. Tulor maunta to. Nganong naupat man? Ah. Igsoon. Ingon pa, ang Dios nagluwas kanila dili gikan sa kalayo, apan ang Dios nagluwas nila diha gyud sa kalayo. Naapa sila diha sa kalayo, mga igsoonan, giluwas sila sa Ginoo. Ang ilahang pisi, ang ilahang kaning bisti wala, masunog ang pisi ra, mga igsoonan. Grabe ka milagro, igsoon. Mga kaigsoonan, when you stand up and defy your Nebuchadnezzar, whoever that may be, it might be kinsa nga Nebuchadnezzar na nga gusto nga patumanon ka sa dili kasuguan sa Dios, kasuguan ra sa tao. Kinsa man na siguro imong boss sa trabaho. It might be imong ginikanan. It may be imong lula, lulo, it may be imong suon, imong bana, imong asawa, imong mga anak. Apan mga kaigsuonan, ayaw kabalaka, palayason man ka, dumtan man kanila, you will be in the midst of the fire of hatred and rejection. Daghan sa mga anak nga gipalaya sa ginikanan, daghan sa mga ginikanan, gidumtan sa mga anak, tungod sa pagtuo nga ilang gihuptan, makaigsoon. Mga asawa nga gireject sa ilang mga bana nga gipalayas sa ilang mga asawa. Ug daghan makaigsoonan nga ipanglutos tungod sa ilang pagbarog sa kamatuoran. Ang uban wala. Ingon pa nila, supak man ako asawa, pastor. Si ako mama di man gusto, akong papa di man gusto, di na lang ko. Kumbinsido man ko, pastor. Kumbinsido ko. Mituo ko nga adlay papahulay maging Saturday, the seventh day. Pero tungod sa akong ginikanan, tungod sa akong asawa, tungod sa akong mga minahal sa kinabuhi, musupak man sila, ipalayas man ko nila. Di na lang ko, pastor. Mana, daghan, igsoon. Lami man ang baboy, pastor. Di na lang ko. Mga kaigsoonan, daghan ang wala makatindog, igsoon. Apan niya sila, ang tulo, nagbarog sila, samtang ang tanang nagyukbo sa pagtuman sa balaod sa tao. Karon igsoon, kumusta man ka? Nagbarog ba ka sa kamatuoran? Kamong mga viewers, nagbarog ba ka sa kamatuoran? Nagbarog ba ka sa unsay tinuod nga gisulti sa balang kasulatan, ang klaro tataw nga dayag nga gisulat sa Biblia, nga mga kamatuoran, nagbarug ba ka? Or basi, apil po ka nagyukbo, kay nasupak. Nasupak sa imong boss, sa imong trabaho, supak sa imong ginikanan, supak sa imong igsoon, supak sa mga tao sa palibot, manang mo yukbo na lang po. Apan sultihan ta mo niya, makaigsoonan, bahalag, mamatay sila. Niya, igsoon. Apan kung ikaw magbarug, palayason man ka, dumtan man ka sa tanan, niya ang saad sa Dios. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flame scorch you. Isaiah 43 verse 3. Dili ka masunog, mga kaigsoonan. Tabangan ka sa Ginoo. Iya kang ubayan sa imong atlaw-law ni mong desisyon. If you stand true, God will deliver you. Amen? Milagro, makaigsunan, kung ikaw magabarog sa kamatuoran, kung ikaw magabarog kung sa itinuod, og mulahutay ka,
milagro 4 makaisan, you will see Jesus face to face. Amen? Pag kanindota, igsoon, you will see Him face to face. Maupod ni, igsoon, nining tulo, mga kaigsoonan. Tulo sila, igsoon. Asa man si Daniel, nining higayuna. Maybe, ang hari, nagpadala niya sa Osaka tulumanon para makalikay sa konfrontasyon, sa inkwentro. O kung siguro someone greater than Daniel now joined the three makaigzonan. The form of the fourth is like the Son of God. Daniel 3 verse 3. Matod ni Nebuchadnezzar igsoon. Dili si Daniel ang kauban nila na higayuna. The fourth makaigzonan is like the Son of God. Kinsa igsoon? It was Jesus, the mighty Savior. Traveling faster than the light. Sailuhan niyang mga galaksya, mga stars, makaigsunan. Og dito siya sa tunga-tunga, sa tulo ka mga batanon. Dito taliwala sa gadalaab ng cloud. 7 times hotter. Dito sa tunga, milanding si Ginoo Kristo, makaigsunan. Igsoon, kung naaman ka, taliwala karon sa mga pagsulay, kalayo sa mga kasakitan. Igsoon, kung ikaw magabarog sa kamatuoran, with Jesus in the fire, the flame lost their power. Amen? Kung naa si Kristo sa imuhang taliwala, bisan gilibutan ka na sa mga kalayo, gilibutan ka na sa mga taong nagdumot nimo, mga kaigsoonan, dili sila makaapiktar sa imong pagtuo. Mausab ni ang mahitabo, mga kaigsoonan. What a wonderful Savior, mga kaigsoonan. So dito, igsoon, upat sila naglakaw-lakaw, taliwala sa mga kalayo. They were walking together and talking together. They were looking at each other. Pagkanindota, igsoon. Daw sa waay lang ang kalayo. Daw sa waay lang, mga kaigsoonan. Ingana sab, igsoon, when you are talking, walking with Jesus Christ, daw sa waay lang ang mga paglimpog, mga pagsulay. Amen? Daw sa waay lang, mga kaigsoonan. Wonder of wonders, they were face to face with Jesus. You will have the chance to have face to face with Jesus. Amen? Milagro 4. Ang tulo ka mga lalaki, we're looking into face of the fourth. Wonder of wonders, makaigsoonan. Tili basa-basa. One day soon, Christ is coming again. Just as He came to deliver them, He's coming to deliver you and me. He'll travel faster than light past galaxy systems, makaigsoonan. Siya igsoon. But He's not coming alone. Dili lang siya maginusara. Billions of angels uban kaniya. Dili mayhap ng mga anghel. O sistanas, makaigsoonan ng hari sa Babylonia. Siya pagalaglagon sa kalayo sa impirno. O ang mga katauhan sa Babylonia, sila pagalamyon kauban sa sinasatanas. O ang syudad sa Babylonia, mga kaigsunan, mahimong sugnod sa kalayo. Paglaglag, matod pa sa Revelation 18 verse 10. Alas, alas, that great city, Babylon, that mighty city, for in 1 hour your judgment has come. Niya na higayuna, mga kaigsunan, human sa kalayo. Human nga milurang na ang kalayo. Nahurot na katunaw, makaigsoonan, ang tanan nga mga laglagunon, igsoon. Sila tanan, igsoon, nahimo ng abo. Unsay may tabo? There will be new heaven and a new earth. Og ang bagong syudad, mga the New Jerusalem, mulanding nining kalibutan na. Dili, ang old Babylon, it's new Jerusalem, makaigsoonan. Then all God's people will experience that fourth miracle. Unsa ang fourth miracle? Revelation 22 verse 4.
they shall see His face. Oh, face to face with Christ, my Savior. Matod pa sa asa kaawit, makaigzonan. Then we'll walk the street of gold. Then we'll talk of joys untold. Uban kaniya, makaigzonan. Uban sa itong mga katawhan, mga matarong. Oh, uban sa itong mga kinabuhi. Kung uban sila, makaigzonan. Kung maluwas, usab sila. We will laugh and love together healthy, happily, forever. Pagkaninduta, igzoon yan ang higayon na. If you'll walk with Jesus in the city, then you'll have to walk with Jesus in the water now. Kung gusto kang makiguban kay Jesucristo niya ng maong syudad, ubanisya sa tubig, igsoon. Take me to the water to be baptized. Ingana ba ang imong decision niining kagabion? Doa ka grupo. Makaigsunan, all who have decided to give your life to Jesus in baptism, ang ikadua, those who are supporting your friends for baptism. Igsun, ini kagabion, manginaot ko, nga mao kini ang imong decision, take me to the water, stand, ug magabarug ka sa kamaturon, magaawit ka uban kaniya, bisan sa mga pagsulay, bisan sa kalayo, makaigsunan. Kung ikaw magauban kaniya, kini nga desisyon makaigsoonan, himua kini samtang may panahon pa. Igsoon kay kun imong langan-langanan ni makaigsoonan, dili basta-basta igsoon ang kaaway kay ang gusto niya, wa dili ayaw. Kay gusto nako didto ka kauban nako sa impierno. Makaigsoonan dili unta na moy imong desisyon. Diri unta ta igsoon ang desisyon. Come now, money ang invitation sa Ginoo nining kagabion. Siya nagapanuktok sa imong kasing-kasing. Siya nagaauhag kanimo. Ayaw ni anang kalayo sa impierno. Diri ta enjoy the bliss of heaven. Diri uban unta sa imong mga anak, uban unta sa imong mga minahas sa kinabuhi. Kung sila wala pa na bautismuhan o pwede na silang makadesisyon, kung dinasdo na sila'y pagtuo, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok sa mga Nebuchadnezzar. Ayaw kahadlok sa mga tao nga mubabag. It might be ang imong boss sa trabaho. It might be ang imong church. It might be ang imong higala. Mga kaigsoonan, Jesus is stronger. Jesus will be with you. Taliwala. Don't fear the fire. Jesus will walk beside you. Siya magkauban kanimo, mga kaigsoonan. Subo sa igsoon, ining kagabion. Kinsa kaninyo igsoon. May handom ni ini ang murispundi sa awhag ni Jesucristo. Sige ni Jesucristo, diha sa imong kasing-kasing palihog, mga kaigsoonan, tindog. Kung gusto ka, igsoon, nga mag-uban ka niya dito sa Bagong Jerusalem. Lord, gusto ko mag-uban ka nimo, makikistorya ka nimo face to face niya ng Bagong Jerusalem. Igsoon, niining kagabion, please decide karon mga igsoonan. Samtang may panahon pa, samtang may kinaboy, samtang may nahunap, may kasing-kasing ka, mga igsoonan. Matod pass me not, O gentle Savior. Dili siya musaylo, tatagsa makaigsoonan, nagaduol si Jesucristo, nagahikap sa itong kasing-kasing. Siya gusto nga maluwas kita, dalo niya na lang itong pulianan, giandam alang sa mga matarong. Makaigsoonan, kinsaman ang gusto ni mong ubanan. Si Jesucristo, makaigsoonan, nagaimbitar kaninyo ni ining kagabion. Please decide for Him. Paghimo og decision alang kaniya. Dili alang sa imuhang asawa, dili alang sa imong bana, dili alang sa imong anak, dili alang sa imuhang kaugalingon, kundi alang kay Jesucristo. Dili alang sa imong trabaho, dili alang sa mga kahilayan o mga kanindot ning kalibutan o kalami nining kalibutana, kundi alang kay Jesucristo. Please decide for Him.
magampo ta, mga kisonan. Dinengken kagabion amahan. O unsang orasa sa lalain mga dapit, diha sa mga media platforms, nagahangyo ako diha kanimo. Ang imong balaan nga espiritu, palihuka sa kasing-kasing. Ilabi ni katong wala pa na bautismuhan. Wala pa makadesisyon sa pagdawat kay Jesucristo ingon nga ilang personal nga maluwas o ginuos ilang kinabuhi. Nga gustong muuban kanimo, sunod kanimo sa dalan sa pagkamatarong. Gustong makig face to face kay Jesucristo diha sa bagong Jerusalem. Amahan, ako naghangyo tabangi sila karon nga sila makadesisyon sa pag dawat kay Jesucristo santos nga bautismo aron sila makiguban kaniya sa adlaw ipapahulay sa Sabado, sa kahimsog may palos paglikay sa mga makadaot sa lamas. Sila magalakaw kauban kay Jesucristo sa pagsunod, sa pagtuman sa iyang kaubuton. Bisan sa liwala, sa mga pagdumot o sa mga kalayo sa palibot o kinsa bang mga Nebuchadnezzar nga magababag sa desisyon sa ilang pagtugyan, sa ilang kinabuhi, diha sa santos nga bautismo, ako naghangyo kanimo amahan, kuha ka na sa ilang mga dalan. Tuguting ang ilang kasing-kasing nga musunod kanimo, mutuman o mutugyan sa ilang kinabuhi, mao ang mapatigbabaw kanila karon hangtod sa walay katapusan. Aron sa diin, makiguban kanimo niya ng langitong pulayanan, giandam nimo alang sa mga matarong. Dalay gun ka amahan, karong Sabado ako naghangyo kanimo, dala sila dire ug tabangi sila sa ilang mga desisyon nga makabarug ligon nga bisong kinsa pa ang mubabag, dili magsilbi tungod kay alang kanila si Kristo ang labaw sa tanan. Gania sila unya karong Sabado alang sa paghiusak kanimo sa santos nga bautismo. Salamat amahan sa iyong pagtubag sa iyong pagampo. Sa ngalan ni Kristo nga among manuluwas. Amen. Thank you.
nag-amputa. May mayaon dalay ko ng Diyos. Salamat kayo sa mga mensahe nga among napatalinghugan intak na sa kagabion, nagpahinomdom sa matag sa kanamo. Nakanunay kami magkahimo sa pag-amping sa matag sa tagsa kang mga kaugalingon. Usab, magkahimo kami sa pagdesisyon nga maayo Ginoong Diyos pagdawat e kanimo. Nintak na Ginoo, among ginampo nga ikaw magahatag protection sa matag sa kanamo. Samtang kami magpamauli, mabat na namo ang mga panlangin na imong ibubuo sa matag sa kanamo. Salamat sa imong paghatag protection o kini among ginatugyang ilaw mga madawat tungod sa ngalan o gahong ni Jesus. Amen. Para sa atong quiz, no? Ready na? Nanay mga papers. Nanay mga papel. Number one, diha sa online viewers, ready na? Dire, ready na? Okay, number one. What name the chief of the eunuchs gave to Daniel? So, unsa may ginganlan nila, kaya di pag-abot nila sa Babylonia. A. Shadrach, B. Meshach, C. Belteshazzar, D. Abednego. Pili lang A, B, C, D. Pwede rapod letter or ang answer ba yun? Pwede. Okay. Number two. What was it that was called the wonder drug? Okay, ha? A, sleep. B, exercise. C, laughter. D, none of the above. Okay na? Ready. Number three. Who was the fourth man in the fiery furnace? So, kinsa tong ikaapat, no? Tulo man to tong gitambog dito. A, angel. B, si Daniel. C, si Jesus. D, none of the above. Okay? Number four. What city God has prepared for His people? So, unsa itong pinuyanan sa mga matarong giandam sa Dios, sa katong mubarug yud sa kamaturan, hantod sa kaputusan, bisan sa kamatayon? A. New York. B. New Delhi. C. New Jerusalem. D. None of the above. Okay, the last one. Do you want to live with Jesus throughout eternity? Pili lang diha. A, no. B, yes. C, not sure. D, none of the above. Okay. Atong ansiran? Okay. Exchange papers, no? Dili exchange answers sa papers lang. Okay. Number one, unsa man? Ha? Ready? Letter? Ha? Letter? Okay, C man dito. So, C ang answer. Ha. Sakto ang C. No. Number two. What was it that was called the wonder drug? Letter? Okay. Bright kasi may maog yun yung itamanan niya, ang gigan sinugdanan. Okay. Number three. Who was the fourth man in the fiery furnace? Ha? Huh? Very good. Letter C lang gihapon. No. Number four. What city God has prepared for His people? Letter C. Dagag letter C. No? Number five. Okay. Actually, bonus ni siya. Whatever your answer is, correct na siya.
So, okay. Mahal ni siya, daghan salamat ang Diyos sa magkapahinyong tanan.